Hello guys, ako na ini si Banat Bisaya. Ako ang nag-upload sa mga video ni Spark Florin, siyang mga kanta kay Digong. O kana silang Spark Florin, silang Banat Bay, si Stereo, mga idol na ko na sila kay tinuod yun na sila. Always yun ko na magtanaw sa ilang mga news. Kaya nga diya mo ko makakuan gud, baka kita unsay tinuod ba. Kay ang sa balita man good kanang sa GMA kay walay klaro, puros man bati ang ibalita, dili man kanang pampakalma sa tong program ito nang lah, puros man kanang makauna na ta nagdautan pati kayo ni mga balita ba, dili man tarong. Okay na lang ning SME9 news ay kay mas ginahan pa ko maning itong GMA o kaning News 5 samot na ning TV Patrol sa social media. Inquiry pagid mga sam na uy. Batia pula yung mga balita ay ginahan di mo nga ato ang Pilipinas mulugmok, may basurahan. To Pilipinas karon nunaon ninyo ba nga 24 years na silang senador, 20 years, 15 years. Nya paglingkod ra ni Duterte. Naningkamot si Duterte nga malimpyo ang tanan niyo mga kagaguhan. Si Duterte na ning kamot niya malimpyo ang Pilipinas. Kamo kay naon na lang gusto ninyong ginalabayan tag basurahan sa Canada since 2013. Kung wala na ibalaan ni Duterte pag-ibalaan ni Duterte prepare for grand reception. Na saktong presidente dili mahadlok ba mingon mo tuta China. Unsam taon mo kanang bakuna para mo na sa tuagod dili na angay kahadlok ninyo. Kung mutuo mo nang way grado kanang istorya nga bakuna matay tana, positive tana. Batiya po niyo utok ang scientist naning kamot ang scientist ug buhat ana para maproteksyonan taw nya. Inyo ra iasa sa way grado nya mas high tech yan ang mga scientist biya nga sa laing nasod pa gyud nya kita unsar man ta si Duterte na ning kamot nga mahimutang top 1 sa world rank nya kamo si para gyud sa kuno dili gyud kulang ang termino ni Duterte karon. Matay pa mga bay, kulang kayo. Eh dili worth it ba namin taong kulang pa, gusto pa namo ka ng more. Gusto na mo nga kumain mo lang Duterte, ikaw na lang forever. Kay kung diktador man lang, kung nani man lang para sa tong kaayuhan, mas maayo. Pahalag stricto pa ng gobyerno diya basta kay para sa tong kaayuhan, para sa tong safety ba. Muna nga salig ta sa gobyerno guys, kay manguha biya tag requirement sa gobyerno biya. Naon na lang ninyo makuha tong valid ID, mga police clearance, passport, kada sa gobyerno. Apit ta pababot ang national ID karon. Di nindot kayong Pilipinas bay. Nya imuran dauton. So dili man ka Pilipino Batia pud nimo batasan Unsa man imong gusto si Duterte mamatay tao. May na lang na pamatyon to mga patyon ta. Mas maayo na lang ng pusog manugo pero malimpyo man put. Mas maayo na lang ng paiskulahon tag libre niya, makahuman tag makuha na to atong dream work nga libre, di ba? Requirements na lay problemahon. Apply kag trabaho, mga ikag requirements sa gobyerno. Sikag reklamo diha. Bati kayo na nga kung dili mo ginahan nga mo managa ng COVID sa Pilipinas, ayaw na mo sigrali kay dungag ra mo perwisyo sa gobyerno. Wala mo naulaw ba nga ang gobyerno naning kamot para malibre mo nya inyong ibalos kay mag-rebuild mo. Bati kayo dapat inyong ibalos pod nang mas maayo ba inyong labuan ba nga di pa eskwela ko sa gobyerno og libre na ako'y allowance madawat. Maning kamot ko nga makabawi ko sa gobyerno nga nako matabang unta mindset guys. Dili ta mindset nga Duterte Duterte samta na
Wala mo kabalo nga unsa ka ang mga laing nasod respetado kay si Duterte kay bright kayo dili pare sa uban nga sam tao na sa to 4 times 16 1 sam tao na but na lang dili jud ko matuo mo na nga keep safe tang tanan og dili ta magpabadlong guys basta Duterte ya punta